Nagutag yung kiray, uy. Panira ka sa mga moment ba? Ako balay-balay, giguba. Nya ko mga makaon, gikuha. May patay sigulin. Nadamay ba yun? Bantay na ka mo, balot, dugod yung kiray. Ngitaon na ka. Ha! Namunga na nito akong saging bay. Classic flavor. Na ay grapes. Na pa yung pandesal. Lutaoy. Ako asa ni pasagdaan kay para lutong kaayo. Makrema. Diyaan sa tikadere. Basta kay manaay manguhaan eh. Impas yun, makatilaw dyan sa kong 1 punch, 11 job. What is that? Aha! Naano po kay balak no? Uy, takboy! Imuli ng tinanom? Yes, of course! Listen, Pod! Ako na may yung nasa kalibutan. Pwede mo tilaw, takloy? Kini tilaw eh. Daluan mo, takloy, oy! Pag naaalagi manguha na, makatilaw dyan sa kuwang kumo yun. Kahit pag di malapos, boktot. Sige na lang, oy, dili na lang. Ato na ko. Naaraman dahil na. Takloy, oy! Si Kiray di ako pagkaon sa putas si Takloy katong gitanong niya. Juyax, Oy, Kiray, naligi ka. naa manggani ka. Kanang wala ka gigutom Kiray? Gahapon nabusog ko. Pero karon gigutom na pug ko. Mao na, ibalok kay ka. Lapulon mo gusto ko makaon. Pasalamat ka Kiray kay butan di ko ron. Kay nga naman, Basta gutomon ko kay butan di ko. kaon day ka. Na ako ipakuha ni mo Kiray ba? Ako ang prutas gitanom. Kato imong prutas nga mubunga og makaon. Oo, kato Kiray. Lahi na pod, tinasa sagingan. Sige, atong kuhaon. Ikaw lang Kiray, dili na gulat. Sige, Juyax, sasagingan man kaha. O Kiray, amping. Asa ka dapitan iingon ni Juyax nga mga sagingan man eh? Ka dapitay. Ingon sagingan. Nya kadaghan ani saging. Atuon ako sa unahan. Di kapoy na ko pangita asa ka dapita. Hala! Ay, maoday ni giingon ni Juyax. Saging nga namungag makaon. Unsa kani nga prutas no? Tilawan kanina kog isa ka buok be. Hala, kanindot ani lamia anig mga pulo oy, nindot kaayo nga makaon bay. Asa kaya hang tilawan ani no? Ay, tama kanina sa ibabaw kay hinog na kaayo bay. Lamia ani oy. Bi, tilawan bi. Lamia ani oy. Hala, kalami. Una lang yung nakiintanan. Kaya nga ni Juyax nga, kuhaon daw tanan. Bi, ako ni tanan bi. Sabi agad, ano na makaon oy. Kalami. Karon, isaray ako ihatag ni Juyax. Kaya ingnon ako siya. Nga isaray bunga. Karon lang ka Kiray. Ay, di ka Takloy, makabalos sa gigunin mo. Ano naman? Doon ako to kong prutas bi kay basin hinog na to. Takloy! Unsa naman po Juyax? Kaila kang Kiray, imong prutas, bilagta ni Kiray. Unsa? Bantay na din ang kiraya ron. Lakaw na yung Takloy, pagtalay, kimapsa mo ni mo ron. Impas juga karon Kiray, makabalos sa gigunin mo. Lami ay. Naisahan na po na si Juyax bay. Isaray ako ihatag niya. Lami. Kiray? Uy, Takloy, kaon ka? Ayaw, di ma. Dilaton no kay kasa kong prutas ha? Hindi kilawan na ganin ako imong prutas, Takloy. Ang binabi! Laptanon ka ha? Takloy!